Nai-deliver. Wow naman! Der! Der! Hi, ma'am. May udto, ma'am. Ano si Ma'am Wilma Antipolo himo ngala, ma'am? Oh no! Kuan magud ma'am kanang nagpa-repair kasi mong balay? What? Nakay plan nga magpalitay tiles? Nope! Wala. Ha? Wala. Okay, ang imo nga mag-order daw nga tiles na na diri. Oh hell no! Wala magugulong tayo. Wala magugulong tayo. Wala magugulong tayo. Sa imo na kapangalan ma'am sa Building Resource Marketing Incorporated. Para mga tiles na order. Wala, wala. Isang bank na mo na ba? Wala na bayad. Wala pa. Wala pa. 195 ang buhok, ma'am. Wow! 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 Wow naman! Mahal! Mahal! Pwede. Pwede na yan sa laban. Pwede juga nagakuha og mga ano, ma'am? Nope! Kanang supply sa imong panimalay. Asang radapit. Wala mo. Pagadian City lang. Building Resource Marketing. Oh no! Pahares, ma'am. Sa Pahares. Ah? Wala ko ka-order! Wala ko ka-order! Wala ko ka-order! Kapal na mukha mo! Wala utang! Wala ko kwarta! 195, 40 ni siya kabuok, ma'am. Wow! Kadako! Wow! Dagko ni siya nga tiles, ma'am. 7,800 ang bayro ng tanan. Wala ko kwarta! Basig, magpa-tiles ka, ma'am? Nope! Magpa-tiles ka. Wala ko man ko ka-order. Isa kay kakuha na ni. Wala! Sir, no? Iskan! Dili, ikaw mang gano'n nga ito sa opisina, ma'am. Hala ako! Hala ako! Hala ako! Wala ko picture nito, sir? Dili, ikaw mismo ga-order, then ang delivery karon na dari ang item. No! Kwarta, sir. Saan man na to ni ma'am? 7,800 na ba ni? Ulit-ulit na naman eh. Isa din. Kapal na mukha mo! Wala dyan. Wala dyan po ko pa-order. Paano masabi? Kung sabi ka nag-atip pagadian dito ma'am sa kanina. Ano sa kalas ning order? Bola lang yan! Kaya ang delivery karon man ko daw. Natin naman. Tiles naman siya. Sana all! Dari siguro ni, para dari. Pero wala man dyan ko ka-order. Kasi order ka nino. Lang. Si mo mo guna ka ba? Ikaw man kani ma'am. Welma Antipolo himongala. Ako dyan na, sir. Sobrang mahalas mo sa buhay! Dara ang Building Resource. Wala, litson man niabot, sir. Uy, nakuha na. Ako, dyan na ako. Ano dara ma'am? Walang dyan. Nawag na. Lolohin mo yan! Hoy, kumakasan ninyo, be? Wow naman! Kung baka nabiyak ko, kung baka nabiyak ko, nangurong ako, nangurong ako, nangurong ako. Preso na siguro ko, ani? Preso na lang siguro ko, 3,000. Masama na ito na kay ID ma'am? ID! Pakal mo ko ID ma'am be? ID, be? Gani. Oh, date. Actually siya man jud personally ning adto sa officer. Oo. Kung saan nagkalas sa order, ma'am? ID lang, ma'am. Kay dili man gud po na mo ni-deliver kung wala gyud ka-order dito nya. Ang gingan mo sa opisina. Nangurong lang ko, kulbang na ko ano, sir? Si Ma'am Wilma daw mo ay nag-order, di ka daw sa office. Tawag ko lang ID. ID. Wilma. Antipolo. Ikaw gud ni ma'am, oh. Ako lagi yun, niya, unsa ano mo na, sir? Lolohin mo yan! Sold to. Kuyawan na kayo ko, sir, makaiso na lang ko, sir. Birthday na pala mo, tulong ko mag-birthday sa prisura. Birthday ni ma'am. Dili, pwede mo cancel ang item naman ko dira, ma'am. Bakit? Pwede ra, mag-down lang ka 2,000. Wow! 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 Bili na na mo ang tiles, dayon ang kulang. Sir. Okay ra nimo, ma'am. Ikaw jud ni ma'am. Na, ibili kayo ng tiles. Ngayon niya lang bayad na kay kwarta. Nope! Luwagan ba?
Okay ra nimo ma'am. Ay dili po need you make down payment ma'am. Hindi totoo yan. Kahit 2,000 lang ma'am. Nakay 2,000 dira. Kaya ibil na ko yung passport sir. Passport kayo mong ibilin. Sige nga, subukan mo. Nya okay ra nimo i-claim nimo sa office ma'am. Claim lang ako sa office. O saan ako pa-claim mo ko resibo? Dili ihatag man namo ni kani mao man ni o receive by naman may Saan ako copy. pa-claim? Hindi permahan lang nimo ma'am then kung gusto nimo ibilin lang namo ang item and then kanay mong ID ko namo. Hindi pwede yun. Then nigna na kay payment. Pirma daw ko. Wala ni. Priso ko. Paano masabi? Dito lang ko mag-birthday. Dito lang ko mag-birthday. Sige ma'am, okay na ma'am. Wala jud kay pan-down dira sa gusto nila ma'am. Natlan pag yun anong karon man nigit pa-deliver. Timingan pag yun ka ma'am. Birthday pag yun nimo. Sige la taon na nato ito ma'am. Sige sir, Ang tiles okay ra nimo. Hindi totoo yan. Ay, ka mo rin lang tao dito. Dili ko mo lang tao. Ay ikaw man mo ikaw na. Ang ID mang good nimo. Batayang nito, kay basig ibayad na po. Bebe! Sa kalibor mo po ni. 1,000. Wala na sa ma'am. May na lang may 1,000 pang down jud. Para na ako may ma-report sa office. Oh no! Bago na lang ang daw. Ano daw dyan ang tiles na balbagunan man na iyan sa loob? Akong sa loob, balbagunan pa na. Ito daw lang taon na itong Ay tiles. balbago mo. Walang sa loob. Wala nag-libre. Ha? Hindi ko man ang tiles ko. Hindi ko mag-clothing. Kumaya po ng delivery na niyo. Ang nag-deliver sa una, forward. Ban man? Naghamag din pa rin anin. Isa na ni Oy. Lumaulan. Sabi ko, ano tayo dili? Okay raman kani mo ibili nimo. Okay raman kani mo ibili ng item diri ma'am. Oh no. Okay ra nimo ibili ng item. Mao naman yung ID. Bakato na lang ini ko yan. Oh, inigbalik. Bali ang tiles ma'am ibili na namo. Okay ra nimo. Uy, look at Ana, oy. Ko na lang sa next month. 7,800. 1,000. Padala mo siguro sa ikaw. Bayaran niyo kay. Mana anak ma'am? Si sir siguro mabayad. Sir, dapat magbayad ni sir. Oo, sa sunod bulan. Wow naman. Bulan na. Hindi okay ra, mapending imuhang ko ano Ubala sa man. tas. Wala din ang passport ko on niya din. Oh, ibili na namong item kay dili man gud pud magsilbi ma'am kung wala mi makuha sa imuha. So saan lang unta to dili na mi mga ID. Bola lang yan. Wala kay Dusmil. Kalang kay wala man kay Dusmil. So kaning imong passport among dalo na lang ta. Enigma paid na nimo ma'am ang item. 7,800 man siya good. Dito na sa office ma'am, building resource. Kato imong gikuhaan sa unang mga gamit sa pang ano, pang paggawa nimo balay. Okay ra nimo? Sige lang. Okay, dagang kay mo aswatay na ma'am. Ali na ma'am. Ali ma'am. Gamit man po ni kayo magpa-tiles man. Ali ma'am, ali ma'am. Neres ako, pwede ko mo ulitin sa daan? Ay, dili. Ikaw dyan abot mga pre ma'am. Dari ma'am. Ali ma'am. Sige ma'am.
Ready? To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. It's a prank po. Oh, na-surprise na ka? Kabalo na ka ni Dan. Happy birthday, ma'am. Dala na yung pangbayad. Sana all. O, sa nila ka, bala ka, okay? Passport na mabilis na. Anong passport, ma'am? Joke lang, mama. It's a prank lang. Ayan. Alright, so magsugod ka, ma'am. Ay yung uto. May hapon naman siguro na. Una na dyan, kapin. Depending pag inapan yung uto ni ma'am. Alright, so ma'am, may yung uto. May uto sa tanang tao nga na dari karan, no? So ma'am, happy birthday once again. So it's a prank pala, ma'am. Hindi, tayo. Birthday surprise tayo para si mga ganaan ka, ma'am. Sure ba? Meron na kulbaan lang ka? Ha? Ay, kulbaan pa ka, ma'am? 1,000, 7,000. It's a prank lang po. So anyway, magpalaila sa mi, ma'am. Bisag matiyala ka kinsa mi, no? Nanilad pag yun, may. So this time, ma'am, magpalaila may We Are From Everything Surprises. Sana isa ka special person na gusto lang kay greet today of happy birthday! Okay, ma'am, sige na nila may kanya ka-special, ganani kanya ka-love. Kabisan po, wala siya dari, ma'am. Di ko rin dari, ma'am. Kana nagpangko. Okay, so bisan po, wala siya dari, ma'am. Is gusto lang niya ibabati sa inyo, ha. Sa inyo, ha, kung sa kanya ka-special, sa kanya ka-love, sa kanya ka-palangga. Nakaidiyak kasi nga gani? Wala ka kabalo. Okay, so wala idea sa'yo kung kisag hata gani. Napakiba na, ma'am? Aha. Si Sir. Husband. Okay, hi Sir. Sir, wala ka balo. Mag-effort ka ni ma'am. Wala ka balo? May mga Unya na mo, isulti o kinsa para kilikon pag yun ka. Wow. Anyway, ma'am, yun na nilang kaniya ka-special nga na kaniya ka-love. Gabisan to, wala sa dali. Gusto lang niya ipa-feel. Special kay kasaya ha, palangga kay kaniya. And then aside from that is gusto niya maka-celebrate sa mga adlaw nga natawahan ka ron, okay? Ready na ka mo dawat sa mga special gift, ma'am? Ready na ka? Hilak lagi. Are you ready, ma'am? Ready na ka? I know, nga na idea siguro si Joaquin Sani. Hindi na nato dugay-dugay, hindi na nato lang ay lakayon na siya mga special gift na gusto ipaabot si mama. At ano hinayog hatag. Since birthday ni mo today, ma'am, na siya ipadala sa mga na 1,000 bouquet of roses with money bouquet. Happy birthday! Wow, sana all. Wala na ka? Taway mo lang. Okay nga. Puro cash. Pinagturo na ginluha ni ma'am. Walang sana kong salamin. Walang sa, yan na lang. Oh, di ba? Beautiful. Happy birthday, ma'am. Naganahan ka? Tawag ko rin mong bouquet. Pila ka na? Tikma daw. Naghilak na yun siya, ma'am. Kasayad ko, ma'am, na kanang imong luha is luha na siya sa kalipan, okay? So, syempre, birthday ni mo today. Inanisab sila ka-sweet for you, ma'am. Nasab sila gipadala sa imo nga 2 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday! Hinay man itong audience. Okay. Ay, magpalupig. Syempre, birthday ni mo today, ma'am. Hindi mo wala ang pahaba na ng buhay. Nasab siya gipadala sa mga pansit sa Bilao. Happy birthday! Dawata po, ma'am. Okay, dali lang. Pag-ilan today ko, no? Happy birthday. Alright. So, syempre, birthday ni mo today, ma'am. Nagan dyan sila i-prepare for you. Tapos sila ipadala nga 2 boxes Alberto's Pizza! Sana all. Okay, dali lang. Happy na ka, ma'am. Nalipay na ka. Alright, happy birthday once again. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Natay mga pagkaon din sa mawala. Nasab sila ipadala sa mga ma'am na soft drinks, ma'am Pahilis. Happy birthday! Alam mo, din, sinay. Wala na siya kapopang. Dari lang ang kalimutan ka. Alright, wala nang alimit ang buwan. Okay, happy birthday. So, siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Every occasion, hiligin sa mawala. Especially birthday ni mo. Nasab sila ipadala sa mga red ribbon cake. Happy birthday! Wow!
Kalaghan ba niya? Happy lang ka, ma'am? Ano man? Ano nag-goal man ka? Ano nag-goal man ka, ma'am? Utang? Nana naman kay pambayad o? Nana kay cash o? Nana kay cash? O ka na, human na to event karon, human na ni celebration ay mo, ihatag lang po na nila sa mga pangbayad. Okay ra ka? Joke lang. Grabe, giilugan kwarta, no? But joke lang po, ma'am. So, syempre, birthday ni mo today. Para mahibalaan na to, okay, sa gahatag ganing surprise. Nasa special letter, ma'am, yung ipadala for you. So, ako lang basahan, okay? Ready na ka, ma'am? Kasi tawagan niyo ni sir. Yung rangalan? Walay, han, dili, langga, love. Ha? Saan? Ah, sakay lang natin. Okay, dala na, ma'am. Samot na na. Samot na. Ay, tapunin mong nawang, ma'am. Dili ko magsugod. Dili ko magsugod o basag, ibang tamunan. Okay. Dara. Daghan dyan ni ma'am. Kinsa ka ni? Kasi imuhang best friend. Na kay best friend nga kon kayo, so kini mo. Dara. Dear Mama Wilma. Anak niya kay Mama Manili. Dili kay best friend. Salamat sa tanan o malipayong pagsaulog sa adlaw nimong natawhan. Hinaot nga imong adlaw natawhan puno sa kaharuhay o kaabunda sa gugma. Ug enjoy ang imong paborito nga cake. Kung dili gumikan nimo, wala ko ani karon. Bisan ta man permita maglalisay sa mga butang nga dili ta magkasing ayon pero best friend ra gihapon ta. Ug diri na lang kutob ug enjoy sa imong adlaw natawhan ug ang pagpasurpresa ni Jelly. Salamat, Inday. Palakpakan naman natin. So, ang nagpadala ito mga anak na si Inday, okay? Nga pa yung letter, nakang kay ni ma'am. Puro yung kagugma ron. Mensahe sa gugma maninila sa imo, okay? Nagpula na ang mata ni ma'am. Happy birthday, ma'am. Nagpasalamat mi sa Ginoo, gitagaan pa kag taas ug daghang katuigan nga niabot. Swerte kayo mi nga nakainahan mi nimo. No message and greetings can express the world. Kung unsa ka namo kamahal, salamat sa tanang kaayo namo, sa pag-atiman ug sa pagsabot namo. Amping permi ug iampo lang sa Ginoo ang tanan. Salamat ma, ilabi na sa imong pag-atiman sa muang mga anak. Happy birthday ma and I love you. Greetings from imong pinakagwapa nga anak, Gina. Palakpakan naman natin. Sino ito ma'am pinakagwapa? Tingali. Murag duda pa man siya. Joke lang. Okay, dara pa ma'am. Happy birthday ma'am. Tinangga kong inahan. Happy 69th birthday ni mo karon. 69? 69? Ako 59. 69 ilang gibutang diri ma'am. Okay ra. Este 59 di ay. Karong adlaw unta tagaan pa ka og daghang katuikan, ma. Salamat sa tanan nimong sakripisyo sa amoa ug sa atong pamilya. Bisan ako'y suwail sa among managsuon, ikaw naa Japon ka, nga nagsuporta ka nako ug unsa ko, kinsa ko. Busa madako kayo kog pasalamat sa Dios nga ikaw akong nainahan ug ma. Dili na lang ko mag-MMK. Salamat sa tanan-tanan. Mahal kayo, tikama. Ikaw ang pinaka-the best nga mama para kanako. Amping kanunay mo o pasaylo ako kung dili ko perfecto nga anak. Happy birthday ulit ma. I love you. Nagmamahal imong anak na si Ma'am Joanne. Palakpakan naman natin. Grabe lang kay kasi yung mga anak ma'am. Napakay gihulat nga message. Kinsa pa'y wala ka message sa mo? Kinsa? Kinsa ngalan? Ito ang tanawon o mga budget mo.
Hi Mama Wills. Happy birthday. Di ay mother ko. Na-surprise ba ka na mo imong mga anak? Na-prank ka nila masulti kay dili mi mo bayad nila kung wala man gani ka mo prank. Na-prank ka ma'am? Na-prank ka? Sobra! Oy, dili jud buhion ni ma'am ang iyang bayad sa mga. Alright, dara. Joke, kabalo ka last month pa ko na excited og naginamhinam na maabot na imong adlaw na tawan para ma-surprise ka namo og mapasalamaton ko nga og unsa mi ka-bless nimo. Salamat ma'am sa imong pag-atiman ug pagsakripisyo sa among mga anak. Madaghan man kog mga sayop sa una, pero naa ka nisalo sa akong mga kasaypanan ugma kay naaman ko sa layo paningkamutan ako nga naa ako per minimo naga-support sa tanan. Ma-wish na ko nimong hatagan pa ka ni Lord ug daghang katuigan ug more prank sa pagluag sa bulsa. Dili ka mag-stress ha, amping ka permi kanunay ug dili ka maghuna-huna sa mga problema. Open ka na mo permi kung naaman gali ka problema din ha. More and more birthday pa jud ma. I love you. Ug sa ako adi ay naigsuon nga si Joanne, insert na lang manang kay mahiubos unya dili maapil. Bitaw, salamat kay kon dili tungod ninyo or ninyo, especially kay Joanne, wala ko diri sa akong nahimutangan karon. Salamat. Oops, time sa taas naman di ay. Lami pa man unta mag MMK diri ba? Balik na sad kong mama kay wala na ko'y time. Bitaw ma, dili malimot pasalamatan ang Ginoo sa tanang nadawat nato. Gikan niya. God bless you more ma. Once again, happy birthday. We love you always. Nagmamahal simple din mo nga anak, Kudel and Jelly. Or Jelly. Palakpakan naman natin. Ayan si Ma'am Jelly. Naman, ang imong mga anak kay mo ay nagpa-surprise din mo, no? Special lang kay ka sa ilaha, Ma'am. Love kay kanila. Bisan to, wala sila. Sila Ma'am karon na. Kani si Ma'am Jelly, Ran. Nasa Dubai. Pila na katuig? Anong dugay na dyan, no? Nasayad ko ma'am nga ang kamingaw, ang kahingawa sa imuhang anak na masudong po nimo nga mahag, gihandom din na nimo sa imuhang anak. So bisan pa man sa iyong anak ma'am, no? At least, bisan to, dayo siya karon, wala siya diri para maka-celebrate, makasaulog sa imuha personally, pero sa iyong aning nga paagi is at least, di ba? Gipa-feel gid nila kung unsa kanila ka-special. Unsa kanila ka-love. Na-appreciate ko ni mo, ma'am. Okay, ma'am. So, since then, kabalo naman gitpagkin sa gahatag ang mga surprise. Imuhag yung anak, no? Kasi, Ma'am Jilly, okay mo, umang mga anak po. Ginapod sa layo ang uban na ni. Okay na mga ayo kung sa imuha ikasulti sa ilang gihatag na surprise. Sa ilang letter to the response. So, sa imong response, sa ilang letter nga gisulat para sa imuha. Dari lang, ma'am, kinaglantaw man sila karon, okay? Sige po. Kabalo ko, galantaw mo. Daghan kayong salamat ninyo. Hindi nyo kung gaingon ani ha, pagkay lang yun mo. Daghan kayong salamat, daghan. Yung ko, di ko mag-birthday, gawa ka kwarta. Ninyo di kong di-surprise. Sige, okay ra, salamat kayo ninyo. Ito lang. Isa pa ma'am. Isa pa ma'am. Declare yung lola ta. Ta, gimingaw na ko ni mo ta. Ta, istorya ko ta. Ano sa ka mo uli? I love you ta. Ninyo mga anak, daghang salamat. Salamat kayo. I love you ninyong tanan. Kana lang. Palakpakan naman natin si ma'am.
Alright, talaga kayo salamat. Dato yung video greetings. Nasa video greetings. Palab lang naman. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. I love you, Lola. I love you, Lola. Mag-amping dia, Lola. Slang. Oh yeah! Oh yeah! Alright, palakpakan naman natin. Happy birthday, Wawa. Mas lang guys sila, no? Ayan, so happy birthday once again. Happy na ka, ha? Alright, so once again, ma'am, happy birthday. Happy na ka? Okay, so since nalipayan kayo si ma'am, napakay mga anak na natin, karon? Nasayad ko, ma'am, nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay, no? So, syempre, wala dyan kag-expect ka na imabot ron, ma'am. No, palangga kay kasi imong mga anak, ma'am. Talagang nag-effort din sila, ma'am, para himong special ang imuhang pagsaulog karon sa imong birthday. Ika 59th, ma'am, no? Okay, sana ba kayo anak na rin? Aha, man. Kasi ngalan? Jimwell? Okay, alisan. Okay, so naman yung mga anak dari mga relatives, mga family nga nakakaroon dari friends or mga sultyan ni ma'am, no? Apo, mga pagumangkon, hatag birthday wishes, alright? Sige, kisa na start sa iyahang anak. Dari sir, kapare si mother. Okay sir, sa imong mother nag-celebrate sa iyahang ika 59th birthday. Unsam gi-surprise siya sa imong mga sister nga nakaroon sa Dubai, kadi si Ma'am Jetty, no? Ug sa uban imong mga igsuon. Unsa man imong birthday wish para sa imong mother ug unsa pa imong kasulti sa imong mga ate nga may naghatag nga surprise? Ma, happy birthday. My son, salamat sa inyong effort na giyakad sa mama. Ma, anta. Tama na to. Wala lang. I-kiss mo si mother. Ayan, palakpakan naman natin. Alright, talagang salamat sir sa imong kanina nga birthday wish. Simple but kabalo ko kinasing-kasing, no? So kisa pa man. Ikaw kani, nadali. Sir, kamu sir. Sako lang Dili sir. Para ma-appeal ka. Ipadala sa ang phone. Palihog sa kugang. Okay na? Okay. Sako lang happy birthday, te. Sana nga mag-grow pa kung sabi atong nakaroon and more blessings to come. Salamat at sa pag-welcome sa karon nga at ang pag-ani sukad na ko diri. Salamat Ayan, palakpakan naman natin si sir. Alright, talagang salamat sir. Kisa pa man. Kisa ba? Igsuon. Saan mo? Bana di ay, ang bana. Nakalimot ko ni sir. Ali sir. Sir, syempre sir, imuhang pinakagwapa, pinalangga kay ni mong asawa. Nagsaulog sa iyahang ika 59 katuig sir. I-surprise sa imong anak. Unsa man imong birthday wish para sa imong wife. And then, unsa pa di mo ikasulti sa imong mga anak na nakaroon sa layo nga nag-effort para mahimo ning posible. Wala nila. Dapat sir, tapari si mama. Salamat kayo sa inyong gihatag na birthday. Tagaan siya. Taas pa natin. Salamat ko sa mga anak. Birthday na ko. Wala ko yung daghang salamat ninyo mga anak. Yung taga-gigayon ang ginahan ng mga kapay. Kuha mong shade sir, para kita. Ay, okay na. Tingog lang, usap kayo, urog ka. It's okay. Yes sir, kaya nasad ko nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay.
Wala problema nga mo hilak kay kana, ma-relieve man sa dira. Mama ko na sir. Bukmani mo sa imong mga anak, bukmani mo sa imong asawa. Okay lang po, pasalamat. Ay, lagot na iluluha kayo din. Pasalamat kayo sir. Ay, ikis po si ma'am, sir. Wow! Palakpakan naman natin. Alay, sir. Alright, so dagang kayo salamat sir sa imong birthday wish para sa imong wife. Grabe ka sweet na husband. Grabe ka sweet nga amahan no, sa mga anak po. So sir, nasayod ko ngayong mga anak is malipay sab sila nung nalipay sab mo sa ilahang gi-prepare karon. Okay, so thank you so much. Kinsa pa man, mga tag-birthday wish na rin. Sige na po. May son, kinsa ngalan? Ate Joy. Ate Joy. Sige na ma'am Joy. Sige pa, tapari ma'am. Okay? So ma'am, ang imong magulang no, nag-celebrate sa iyang ika-59 katuig karon. Gi-surprise siya sa imong mga pagumangkon. Ano sa pwede mo ang ika-wish para sa iya ma'am? Kung sa pwede kasulti mo sa imong mga pagumangkon. Yung nag-effort ano karon. Hi, salamat mo mga pagmungkong na na-surprise. Ako magulang, medyo nahilak yun. Sige, siyang kaimot. Ganun magpatukar yung sa'yo. Happy birthday. So ko kay siya. Kaya ulaw daw kayo. Mag-happy birthday. Wala handa. Kanya na ito. Pagain niya ako ang isa ha. Hangya dyan, ma'am. Oo, wala kaya ako. Waon man na niya, ma'am. Ha? Ayaw lagi ko niya. Agdaw lang mo na nagtagtag. Agdaw. Agdaw? Oo, sayang na. Yan, like ko ano niya ha. Oy. Sige, ma'am. Masa pa, ma'am? Wala, happy birthday mo na. Hindi na ako mag-imot. Kinaghan na sila. Okay na, ma'am. Oy. Thank you. Ay, kiss po si sister. Na, first time mo kiss, ma? Sige. Wow, sweet naman! Ayan, sana nga. Thank you so much, Shalito. Dili, si sir. Dili, sir. Iksoon po ni. Sige, ali, sir. Tapari, sir. Kaya na-prank po na po ng kapil si sir ganina. Dala lang, sir. Na-prank ka ganina, sir. Seryoso, guys. Ano ba yung posible walay date sa delivery, ana? O walay ngalan? Posible po kayo. Naay kamera. Maningin. Okay? Alagi. Si ma'am, naka-sense na. Si sir may na-prank. Si ma'am. Okay, ma'am. Dala, sir. Dala, sir. Happy birthday manang. Sana maligaya ka sa ayong kaarawan ngayon. Hope you all and God bless you. Thank you. Wala ka ning kiss ni Manang. Kiss eh, pod. Wow. Thank you so much, sir. Ma'am, karon pa rin sa ka-kiss ni mo, no? No, at least, di ba? Sa inanay nga pamagig ipa-kiss ko na to. Kisa pa man! Naku, apo. Man, apo? Aligang! Aligen! Aligen, ay, ikaw lang-ulaw, Jen. Aligen. Unsa man imong birthday wish para kay Lola? Para ka. Wish ni mo. Sa imong wish. Happy birthday na. Oh, wala. It's okay. Balakpak ka naman natin si Yang hinahanap sile. May nagpadala. Yang hinahanap sile. Alright, thank you so much, gang. Nasayad ko nga, gimingaw sab siya sa iyang mother. Okay, love po ka ni mama. Sige, thank you so much. Kisa pa man, wala na? Ay, silingan. Ibang anak sa gawas, ma'am. Joke lang po. Kisa pa man, dari, wala na? Okay, kayo wala na ma-proceed ka sa another part ani nga program, okay? So, ma'am, happy birthday once again. Palangga kayo sa imong mga igsuon, sa imong mga apo, nga nadiri karon, mga anak, no? Gipabati gini lang ang special kay kasila. So this time, dili lang kayo nag-end na to ang surprise, ha? Dapat tayo another set of program. So this time, ma'am, okay na patindugan ka lang kay pasayawan ka na mo nilag sweet, okay? Sweet dance na yan. Ano to si sir? Yung husband, sir? Yan na lang yung si sir. Sige, tindog, ma'am. Ngayon, haranahan ka na muna sila i-prepare nga song for you. And then this song, kanina message is para gini sa imo, para sa imo kani sir. Alright, balakpak ka naman natin. Ay, tarong mag-sleep. Tatay ko, minsa'y nasabi niyo,
Bisaya. una kong Ako ini sa hawak sir, then ikaw ma'am sa bagan ni sir. Yan! Baili dyan ba? at sa tuwing iyak pinagkahelin niyo kinakarga hanggang sa Sweet! matulog na ako. Nanay ko, Kailangan si ma'am sir. tatay ko, kayo ang Isa na tumamuli. Next one. tahanan ng pag-ibig na Ay sir, anak sadyang walang hanggan. Ulihin mo ba sir? Tatay ko, nanay ko, haligi at ilaw ng tahanan na may pagmamahal. Sige sir, pulihin sir. Anak, anak. Nanay ko, tatay ko, alam kong kailangan ikaw sa amin malayo at mangibang bayan. Sa tawag at yung kadalaw ay nararamdaman ang pag-ibig na tunay at wagas kailan pangmahal. Nanay ko, tatay ko, kayo ang tahanan ng pag-ibig na sadyang walang hanggan. Tatay ko, nanay ko, haligi at ilaw ng tahanan na may pagmamahal. Nanay ko, tatay ko, Halika, halika. kayo Para makita ka ni Mami. ang tahanan ng pag-ibig na sadyang walang hanggan. Tatay ko, nanay ko, haligi at ilaw ng tahanan na may pagmamahal. Okay, palakpakan naman natin. Alright, sa dagang kayong salamat, ma'am. Bigyan ko, ma'am. Ay, sa tunga ka, ma'am. Okay, so happy birthday once again. Happy na ka, ma'am? Grabe na ka-experience sa yung baile, no? At least, ma'am, memorable kayo ng celebration karon sa mga adlaw na tawahan, no? Thank you so much sa inyong tanan sa pag-participate. So, dili na kayo kinilagyan ng surprise. Siyempre, ma'am, natay cake. So, itong abra ng cake, din kantahan ka na happy birthday, okay? Alright. Okay, sige, dali mo tanan. Dali po. Sa kilid din, ma'am. Sa kilid, sa kilid. Sige na, ma'am, sir. Okay, so this time natay cake. Ang nakabutang sa itong cake. Remember this moment. We love you. Palakpakan naman natin. Okay, so play the music. Ready? Pakpak! Hey! Hey! Higher! One to the kanan. Okay. Ready? Busugin dapat ha? Ready? Ready? Happy birthday to you. Kanta! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
naman yung mga birthday wish para sa imo at ang natawan karon. O sa imong wish, ma'am? Pwede ko kumain. Apa? Kanang kuan ma'am, kanang gusto nimo nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mabot sa mong kinabuhi. Ay Lord, dagang salamat sa imong gipaabot na koron nga. Prank kaayo. Akong wish na unta akong mga anak sa riyo tagaan pa sila og dakong kuan mga dagkong mga kinabuhi. Sige lang po. Ayaw na sila tagaan mga sakit dito. Sa kuan pa Lord, dagang salamat po sa ilang gipanghatag. Maulang to, di ko kapaluwag na. It's okay ma'am, na speechless si ma'am. Sige, blow the candle ma'am. Yehey! Happy birthday! Ready? Idili mo sa pin, sa lidol. Papa! Susok yun, mga langga ha. So, ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan natin ulit si ma'am. Happy birthday po ma'am. Ma'am, happy na ka? Okay ma'am, sa mga tana lang may unsay mo ang gibati sa gibuhat sa iyong mga nakaroon. Nga pa-surprise sa imo ang adlaw nga natawhan. Utangan sa kong kakulba. Kahit utang sa kuan, sa tiles. Lord, abi na ko, mau na dito. Mapapriso na akong tangan. Pero sus, prank dito. Dagang salamat sa akong mga anak. Lord, dagang salamat. Tagaan silang dagkong mga kinabuhi, mga tag-as pa. Dagang kay salamat ninyo tanan. Malinjuan, dili po dina. Salamat kayo. Katura. Ayan, palapakan naman natin si ma'am. Happy birthday! Okay, so happy birthday once again ma'am. So nasayod ko nga grabe ang kalipay o kanang nasayod ko ma'am kanang imong luha is a tears of joy. No? Luha na siya sa kalipay. Siyempre, wala gyud ka gidahom. Nag-ilan pa gid ma'am nung gipang pagyod. Pasensya na dyan ma'am kay maura gid po nilang isugo sa mga nga. Ginanaon daw kanila pag surprise. Pakulbaan pag yun ma'am no, pwede lang na nihatag na lang ang dadritso. But it's okay, di ba? At least na surprise si Kagtaman. Wala na dyan undang sa pagtubod ang luha ni ma'am. Okay, so dili na kayo kanina nag-end at mga surprise, mga bagets, mga ma'am and sir, participate na kami last part sa program, okay? Sige, last na ni. Kaya para okay na rin, kaya kamalukong ikabutom na good mo, no? Alas 2 na ba siguro? Okay, sige, dali na. Tindog sa ma'am, ibutang sana. Sige, ready? Magayo ta! Dance challenge, okay? Sige na, ready? Ano naman itong mga bata? Ready? Sige, hataw! Go pa! Ready? Back! Back! Go back! Back! Connection back! Go sir! Ready! Sige na ka, naulo mga bata! Okay, final! Pwede si Sir Mario ha? Hit kayo! Okay,
Palakpakan naman natin. May matay ni Manaya. Si Sir Michael sa'yo. Mandiskuhay. Dancer good. Okay, so happy birthday once again, Ma'am. Dari, ma'am. Kapit na kita na human, ma'am. Alright, so happy birthday once again, ma'am. Happy na ka, ma'am? Okay, so dagang kayong salamat sa inyong tanan ha na participate para sa masaulog na nga magpalipayon dyan ang celebration sa birthday ni Ma'am karon. Okay, ma'am, so we are so thankful sa mga client. Sa ito nga, Ma'am Gina, Ma'am Jilly, sa bata? Joanne, Ma'am Joanne, Jimaline, Gina, Jimaline. Alright, so thank you so much sa inyo mga ma'am for choosing and trusting everything surprises. Grabe dyan nagmalipayon ang celebration sa adlaw na tawa ni Ma'am karon. And then we are so thankful din sa tanang tao nga nakaroon na rin nga nakapag-participate para mahimo ni posible, ma'am, para mahimo tang malipayon karon nga na diri sa nag-celebrate ng birthday. Okay, happy na ka, ma'am? Okay, so in behalf of everything surprises, ma'am, malipayon sa kaibigan, nalipay ra ka sa gihatag na surprise sa mga anak. Napod may birthday wishes para sa mga ma'am. Magpuyo lang ta magmalinawon, magmalipayan uban ang gugma sa imong pamilya. Ug nasayod ka, ma'am, dalagon di kayo ang Dios nga nakabot pa kasi 59 katuig. Ug nasayod ka nga dili lang kay kani nga birthday ang ato ang isaulog kun dili daghan pa gid nga birthday celebration ang ihatag sa Ginoo sa imong pinabuhi. Uban ang imong mga anak, uban imong mga kasilinganan, imong mga parente, mga friends, mga relatives na nandari pag-umangkon, mga apo, mga anak o mga igsuon, no? Nga naadari karon, ma'am. So once again, happy birthday. Puyo lang ta, ma'am, nga magbalipayon ka nun ay, okay? Lipay na ka, ma'am. Napakay ka dungat sa iyong anak? Wala na? Okay na? Salamat mga anak. I love you. Isa ba? So yung, okay na? Okay, so once again, ma'am, happy 59th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Ma'am, okay na, babay ka rin. Flying kiss ka sa camera. Babay. Flying kiss, ma'am. Alright. Bye-bye, sir.